Hello, good morning. This is Vibe Next. Reporting for duty. Ayan. Live tayo guys, live. Live ka. Baktas ka guys. Very init here, very init. Grabe ka-init sa panahon. Init na tugnaw. Baktas. Good morning, good morning. Baktas is real, baktas is real. Good morning, everyone. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Mm. Iba tayo sa ating Pasko na iba ang pagdiriwang dito. Pasko sa ating hahanap na. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sa linya. Sa Noche Buena ay magkakasama. Pasko ay kay saya. Guys, baliti oh. Mga baliti diri guys kay sa tuwas Pinas tawan man kay nino. Wala man diri guys. Mura magway kuan. Valete. This is Valete. Ay, nani day ni siya baliti day ni Nani day dahon sa baliti. Ficus elastica. Oh, scientific name day sa Valete is Ficus elastica. Valete. Valete guys, Valete. Hinay nagbaktas kay para sa ato ang future tense, present tense, past tense. Hello, good morning. Init na. Baktas ta. Saan kayo galing? Dyan ako. Sa may tapat ng Lasal. Oh, yun nga, yung mas mga alaga. Lasal ang alaga mo? Next na alaga ko.
The weather here is very tugnaw, guys. Hama. Okay, okay. Indot kayo mga building dre, katagas kayo ba? Tagas mga building. Para baktas-baktas. Kay para sa ato ang health. Say oras na. 12:29. Init-init, grabe ka init. Kani magbaktas-baktas. Stay away from gambling. Don't bet your life on it. Gamble with money that you can afford to lose. Don't gamble if you can't afford it to lose. Okay? Huwag pugsanay guys kung gusto mo musugal-sugal. Pero ayaw isugal ang mga kwarta nga kompromiso kay lisod na kaayo. It's very lisod. Okay? So, nagbaktas ko guys, padulong ko sa school. Oh, nagring-ring ng ilang bell diri. Kaya ang atong trabaho hatod, sundo, luto, kuskos, dumog og trapo, and more. Okay? Perti mang sabaan ang ilahang kuan diri. Perti kasaba ang ilahang. Grabing ingay na ano nila. Bell. Ha? Oh, hatid ako ng ano ng alaga ko. Lunch. Asa naman to si Inday? Wa naman siya diri, nilakaw man. Inday lovely, where are you? Kasan? Kasan? Karoon na ta, magbaktas na ta. Pauli. Na-late ka ba? Ugma na ko magdala og kuan. Ugma na ko magdala og kape kay nagkuan ko dito ba nagsok sa kog putumaya kanang malagkit ba? Wow. Kaya naiyon ko sa kong amiga nga, kung saan man pagluto og putumaya anak ko. Ingon siya nga isok daw na ako ang malagkit overnight. Kuya i-steam na daw day. Ikaw sa akong naibawon sa una kay luago man. Ilo na lang siguro ng pangino sa kabantay ko na sa Kay mo na lapit na nagkuhan og photo si Kwate. oh. Steam. Steam nila. Steam day yung mo to gay na ko niya kay Ikuan din nagbibok gabi eh. overnight daw kay para humok siya pag steam na. O mo to nga kay nanawag mo siya kanina akong amiga no. Yung nagkuhan ka. Nag-steam na ako laging gisok aron dito no. Ah. Isok ko. Sus gidala na pug ko niya. Thank you oy. Ugma na lang magkatoy magdala ko isok na ako daan ron. Iko ugma magdala ko kape magputumaya na pugta. Wow. Mura na ako kay daghan ko gipuson day. Sige te. Iko asa man kabi na ko wala na pud imong alaga. Pero nadugay ko kay ang sa kabata na ay competition siya niya dayon. Ay ganito grabe ay. Niya ni uli og balit kay para mag-ilis. Mao lagi pod. Sige ra. Ugma na lang ugma na lang ta magchismis. Kumbatis ako karon. Bye. Thank you. Sige ra jud ko nimo katagig sushi ba. Guys, ana ko katabian guys. Okay. Idalhan na po ko sa akong amiga nga si Lovely og shout out sa akong friend nga si Lovely. Thank you sa imong sushi day. Sinakalaan ko niya og sushi kay usahay ako pag magdala niya og pagkaon ugma magdala ko niya og putumaya mga pimi dito sa school. After na mo send sa lunch sa akong alaga mga piming duha.
So magdala ko tomorrow og putumaya and cafe. Okay? Hana lang sharing is loving. Sharing is caring. Puli-puli, give and take. Diba guys? Kani akong live guys, pang premiere na ko ni kay. Sige na ko shout out dahil sa ako sa amo ang founder nga si Moy Sabor. Mega love shout out dai. Okay, Kers. Ay unsa gani imuhang sa tawag ani? Imuhang YouTube din nakalimot man ko. Kerstin Hali ba imuhang YouTube unsa imuhang main YouTube account? Okay. Wa jud ko himo-himo og kanang pang premiere sige ra kag kuha sa akong video kay unsaon man. VC for me. Kani mag live na lang ko. Mintras gabaktas kay para pang premiere day. Thank you so much. Bawi ra ko sa inyo hapon. Magpalupad lang ko sa inyo hapon, sa inyong mga live. Pag matimingan ako nga free ko. Mega love shout out everyone, everything and everybody. Vibe Mix is here. Back to zero ang akong channel kay na-restricted ko 2 years ago. So karon nagbalik na pod ko pakuha na ni guys pa views kay para na punta eligible yawa. Thank you so much guys. Please subscribe my channel, like and subscribe. Kani kay magpauli na pod ko kay maghipos na pod daghan na pod kay trabaho kinabuhi sa pobre work na pod ta para sa ato ang mga anak kay ang atong mga anak ang ato ang mga environment kinahanglan ta mag work everything mahala sa tuition guys maka-ofaw nay ayo tabok nay unsa man kanay tastig nas nanay imo tabok man ang dalan nga ha as nanay tabok na dito be careful nay slowly. Thanks for watching guys. Bye bye.